gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa iyo sa tingin sa punta, samtang higit pa, si Maria Magdalena ni Ato sa lugnanan. Kung nakita niya nga ang pato, naligid na gikan sa baba sa lugnanan. Nidagan siya o niadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. O giingnan niya sila. Gikuha nila sa lugnanan ang Ginoo. Ug wala na kami may palog kung hain ilang ibutang siya. Unya, si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lugnanan. Nagdagan sila duha, apan ang maong tinun-an masusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lugnanan. Mitikubo siya ug iyang makita ang panakdong ganino, apan wala siya masulod. Niabot si Simon Pedro sulod kaniya ug gidiretso siya ngadto sa lugnanan. Kung nakita niya dito ang panakdong nga lino ug ang panakdong nga giputos sa ulo ni Jesus, wala kini mahilipon sa panakdong nga lino kundi gilupot o gilain pagutang. Kunya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lugnanan, nisulod usab ug nakakita siya ug nituo. Wala niya sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ng Kristo, mayong buntag tanan. Sa unang bahagi niya ito, sa ulugang taon ng misa, ato man ang kaligayon o i-ready up ang bukayo na nanagtagbo sa mga nabirhe o sa nabanhaw na Kristo. Dayon, ikuha sa anghel ang bilog na itong gikan sa imahin sa Birhen. Kinikong bilog mga igsuon na itong simbolo kadto sa kasubok sa mahal na Birhen, gumikan sa pagkamatay sa anak. Kung ang pagkuha niya ito, simbolo usab sa pagkawala o pagkawagtang sa kasubok. Unya, ni Buenos ang tumang kanipay sa pagkabalo na nabanhaw na ang iyang anak. Sa pagkuha sa bilo sa anghel, gikan sa mahal na Birhen, giawit ang Regina Coeli Litare, Hallelujah. Regina Coeli Litare, nagpasabot ko, Reyna sa langit, paglipay, Hallelujah. Nagpasabot ko, malipayon na paggayit, ngadto sa Diyos. Ang mahal na Birhen, ang ay galit na malipay o magdayag sa Diyos kay nabanhaman ang iyang anak, ang atong manunubos. Mamanusap kita, ang ay kita ng karong adlaw maglipay o magdayag sa Diyos. Kay iya man tanga, itubos. Kung kanang pagtubos, ato karong ihandong o ato karong na gisaulog. Nabanhaw ang manunubos. Sa ingon iya gibuntong ang sala, iya sa gibuntong ang kamatayon. Sa Ebanghelyo karon nga igsuon, nadumog nato ang sugilanon sa pagdiskubre sa mga tinun-an sa pagkapanahon sa Ginoo. Una, kinsa may nakadiskubre ang mga babae. Usa na niya si Maria Magdalena. Kuman napamatud ang kini,
Giadto sa sila, giadto sa nila ni Pedro ug ni Juan. Gusto sila nga mupamatuod sa gisulti sa mga babae kanila. Nya matod pa sa sugilanon, si Pedro una nga nisulod sa lugnanan. Apan si Juan ang unang nituo. Sa Ebanghelyo, diun sa man pag-describe si Juan. Kinsa tinuura ulahin nga nasulod, apan may unang nituo. Ang description ni Juan kay ang tinun-an nga gimahal ni Jesus sa upat. Kini si Juan suod ay kaayo sa Ginoo. Ang leksyon ini mga suod mao makahimo gid kita og diferensya kung anaa ang kasuod. Ang kasulti ay makahatag dito kalanginan. Tinuod kita hindi may suod. Ano man, doon na may kasuod. Ang reason ano may suod, mauni, kung kita di ay suod sa Diyos, dali nato ang pagdawat o pagsabot sa iyang lisod madawat o lisod masabot na kabubuton. Ako bitang tiyo, kanyan to, kinimbang hindi kayo siya sa tanan. Ang iyang anak, di paribuno na ito, sinarista, happy na mapari, ipaligrahan, mutuhan, namatay na ng taon. Pero, ang atong kayo, dali na kayo sa nakadawa, ikot ulit siya na ningon, kung saan taman, gikuha naman siya. Wala kayo pagmahay sa Ginoo. Sali ka siya na doon na may pas, bindot, na plano ng Diyos sa ilang anak. Wala ka kasi pagmahay na kung saan nagpaligra. Malinawon din kaayo ang iyang kinabuhi. Pagkanindot ka ng matana sa kinabuhi. Ang Ginoo, kanunay na dagdagit nato sa pagpagsuod niya. Sa ingon, dali ko kita na makasabot o mudawat sa iyang kabubuton. Sa ingon, kanunay ko kita na magmalinawon o magmanipayon. Nabisan ang kapait o kalisod sa kinabuhi, dili makawaktan o dili makaagaw ni anak. Mga nagsun ko ng Kristo, kinamot, makatagapag na kita, anang natanga sa kinabuhi. Happy Easter, Inday.